dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mga mahal lamong tigpaminaw, kumusta kaning tanan? Ano sa gita sa programa sa PBCM? Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated nga ang mga pagpamato dinhi sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia nga gitudlo ni Master kanamo paded sa mga among gitudlo kaninyo uban na sa mga basahong referensya nga dili kasupak sa Biblia. O pagapanginaw tako nga nakamo sa kabaskog kapiskay sa inyong mga panglawas para magamit natong ponan sa pagtimbang-timbang sa mga kamatuoran among igapagpadangat nga makapaghatod kanato sa kaluwasan. O kini karon yung alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. O nining tungora karon among mainitong pagpangamusta no sa tanang mga kaigsunan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit. Din adunay mga chapter president nga nag-abaga sa mga radio station para maialagad kining maong programa. Kumusta kaninyo mga kaigsunan sa matag dapitin kamo nagapatalingog labi na sa inyong pag-angkon sa radio station. Kung sa tanang mga membro diri sa PBCM compound, kumusta kaninyong tanan sa inyong pagsunod sa pagbarog lang yun nga mahugtanon sa gibili ni Master ng PBCM region ang pabarugan. O dili usab na to kalimtan nga atong obligasyon ang atong pagpanglikom no para sa PBCM Palace Reconstruction. O nining tungod karon magapaila pa ang kauban pa ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw? Kini usab inyong ebanghelista Brother Raimundo Ribas magapakiguban kaninyo karon sa tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O gihatag ko pa kamo sa uban pang ebanghelista. Kumusta kaninyong tanan mga kahigalaan mga kaigsunan? Kininyo igsuon ebanghelista Brother Ribs Rizaba makauban usab ninyo karon ning atong tulumanon sa BBC mga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Katambayayong kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ug naihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga higalag mga kaigsunan sa gihapon? Kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban usab kaninyo pinaagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog dining 39 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan mga langitong lamdag sa kinabuhi adunay matag adlaw nga Sabado ug adunay sa matag adlaw Domingo sa inyong pagpatalingog. Kumusta kaninyong tanan karon nga nagapaminaw ining radio, nagalantaw sa Facebook o niining taknaa o nining orasa, kumusta kaninyong tanan mga higalag mga kaigsunan. Sa tanang membro sa pagtulunan sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig ug ato kining gitawag og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawhag ang tanan nga mga kaigsuonan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City ang atong programa? Mabati ninyo kami matag adlaw Domingo dinhi sa Sibihan sa RPN DXQ o Radyo Ronda. Alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon ug adunay pagsubli dinhi sa matag adlaw Martes ug Huwebes. Alauna imidya ngadto sa alas 2:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw Sabado dinhi sa Sibihan sa Pawi Radio, duha ka hugna mga kaigsunan. O nang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion. Live gyapon sa Facebook ang programa ug gitagaan kini kinabuhi sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother David Rizaba ug usab ang naghatag kinabuhi ini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din gapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Hingoog City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa Railbait Radio.
Matag Domingo mga kigsunan, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. O gitagaan kini kinabuhi unang-una sa ato ang Executive and Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, o usab ang Chapter President Sister Avelina Quisimondo, ang kauban usab nga ministro naghatag og kinabuhi Brother Mario Wardito Chabit, o usab ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Ato usab nga gikumusta nga ato ang suki nga tigpaminawan or listener nga kanunay nagapalanug-lanug sa atong programa dinhi sa Puro 4 sa Barangay Danao, sakop sa lungsod sa Hasaan, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Juanito Bacala og sa imong pamilya? Og ato usab gipangumusta ang chapter president dinhi sa Usami City Branch. Kumusta kanimo Chapter President Sister Perla Manching? Diin sila usab ang nag-sponsor dinhi sa Sharp Radio sa atong programa. Ato usab gipangumusta ang atong igsuon PBC member dinhi sa Bohol. Atong igsuon Brother Nilo Jr. Hudilia. Kumusta kanimo Brad Nilo ug uban sa imong pamilya? Ato usab gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Og alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Rooney, makita ninyo sa screen, mga kahigalag, mga kaigsunan. Kung naglantaw ka mo sa tong video, mao kini 0917-811-8882. At usab gipangumusta si Brother Fredo Cadiraw nga nagpaminaw dinhi sa atong programa. Kumusta kanimo Brad? Og alang sa mga kaigsunan natong mga PBCM, aduna kitay mga bagong pasahon sa PBCM. Kung naglantaw ka mo sa itong video, makita ninyo mga kaigsunan, usab batch 2 or latest nato nga mga bagong pasahon gihapon sa PBCM. Og ang uban pa natong mga basahon makita gihapon ninyo. Busa kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch, dinhi sa San Antonio Hasan, Misamis Oriental. Approved kining tanan ni Reverend Charlie. Og aron sa paghisgot sa tema, ihatag ko kamo pagbalik kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan, Brad Ronnie, Brad Raimondo, Brad Dever, ang pagtubag sa pangutana ni Nobyembre 4, no? Lisod pod kay ngalan mas bolan hapit na mag-December. Kumusta kanimo? Og niabot na ang dapit sa imong maong mga pangutana, pero sa di pa nato tubagon badron kini pangutana ni Nobyembre 4. Ato sang pangamustahon badron ang mga uban pang mga nagapangutana para magapaabot sila sa atong mga pagtubag. Okay, Reb, mayong pagpatalingog kaninyo nga mga nagapadangat sa mga pangutana og mo ni ang mga pangalan Reverend nga nagapadangat sa mga pangutana. Una dinhi mao si Nobyembre 4 dinis mambaling Cebu City nga din mo atong tagaan karon sa atong pagtagad sa atong mga pagtubag. Ikaduha dinhi mao si Lance Orais, ang ikatulo mao si Sweet Car, ug ang ikaapat mao si Boy Ortiga, ug ang ikalima kini si Constancio Tansyong Novo nga nagpadangat po sa iyang mga komento ug mga pangutana kalakip usab nga atong hatagan sa atong mga pagtubag, Reverend. Ato kini siyang i-update Bradron. Okay. O balik kita no sa atong pag-isgutan karon nga tema, ang pagtubag sa pangutana ni Nobyembre 4. O taga-asa ba ni si Nobyembre 4, Brad? Diba? Base sa atong nakita din ni Reb, dinhi ni siya sa Mambaling, Cebu City. Okay no, kumusta ka nimo higala? Taliwala sa imong pag-alias pero imong pangutana wala may ingon nga unsa lugar nga nagduot o imong gikuhit lugar ang dapit namo kun dili igo lang ka nagapangutana lamang ang imong ngalan gialias nimo diha nga nahimo ngalan sa maong bulan. O samtang kita magatubag sa iyang pangutana, Bradron, aduna kitay standard nga kumutubag ta dili ta magdugang og masitas og dili pud ta magkulang ingon sa gitulo ni Master Kanato, Bradron. Tinuod ka na, Reverend, og mao ni ang mga gibasihan nato isip barugana nato nga gitudlo ni Master diri kanato nga kun kita magapadayag sa kamatuoran og magatubag sa mga nangutana gamit ang balang kasulatan di ta magdugang og di pud ta magkulang sa mga nakasulat niini.
Mao ni ang mga teksto nga dili kita magdugang sa iyang mga pulong ug dili sab kita magkulang reverend atong i-display sa screen. Una dinhi mao ang Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 32. Ang ikaduha mao ang Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2. Ang ikatulo mao ang Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ug 6. Ang ikaupat mao ang Jeremias kapitulo 26 bersikulo 2 ug ang ikalima mao ang Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 ug 19. Mao kini Reverend ang mga teksto o Brother Raimundo, may siguro nga atong basahon ang usa sa mga teksto nga akong mention isip atong prinsipyo o baruganan nga kung kita manubag dili kita magdugang o di pud kita magkulang sa mga nakasulat sa Biblia. Brother Raimundo. Ito bang sahon lang sa Biblia, Brad? Sa Proverbio, Kapitulo 30, versikulo 5 ngadto sa 6. Ingon ning nakapahayag sa Biblia. Ang tagsa-tagsa ka pulong sa Dios inulay. Siya mao ang usa ka kalasag kanila nga mudangop diha kaniya. Dili ka magdugang sa iyang mga pulong. Tingali unya pagabadlungon ka niya ug ikaw hikaplagan nga usa ka bakakon. Busa, sa nabasa bro ron, Nabasa Reverend sa kaubang ministro Brother Raimundo ang atong gimension nga usa sa mga teksto nga di ta magdugang ug di ta magkulang mao ang Proverbio kapitulo 30 bersikulo 5 ug 6 nga ang tagsa ka pulong sa Dios inuulay siya mao ang usa ka kalasag kanila nga mudangop diha kaniya unya sa 6 Reverend natin-aw dili ka magdugang sa iyong mga pulong tingali unya pagabadungon kaniya o ikaw hikaplagan nga usa ka bakakon. busa higalang Nobyembre 4, no? Ang among pagtubag, base sa imong pangutana, nga ipasibo namo nakasandig sa Biblia, dili pud namo dugangan, o may mga referensya gigamit sa sugo ni Master, dili para supakon ang Biblia. Kay mao man iyang payag, nga kung mogamit daw mi, ang kadagdaton kayang tagyari gomer mao ang Biblia. Kahit wala magwali ang tugisiin, wala pataka, wala unsa, kaya ikasundong kayang tagyari, wala nito. Dili. Ito na. Kaya ang tugisiin, gagait ka sa mga libro na dokumentado. Kaya dili manuhali ang tugisiin, ibasda ka na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka na. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa tibuok sa palibutan. Bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. basihan o referensya atong nabati o ato nang nasaksihan. O garon, sa dili pa nato ipaden Brad Ron, ato sang pamation Brad Deber, Brad Raimundo, ang usa ka bililong awit na atong gikumpos nga naguluhan og magpinasayloay. Okay? Ang sulti ni Ginoong nga Jesucristo apan ang manlalaban nga Espiritu Santo sa ako ang pangalan ipadala sa akong amahan. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang ug magpahinumdom sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Tungod kay si Divine Master mao man ang katumanan sa Espiritu Santo iyahagyo di pahinumdom ang tanan nga gisulti ug gitudlo ni Ginoong nga Jesucristo kaninyo. Matud pa ni Master siya nagingon kinahanglan kamo ang mga ministro maguliyay kamo sa maayong kabubuton sa gitudlo ni Master kanato
Diyos mga pinili balaan ug hinigugma na isulob ninyo ang pagkamabination pagkamapuang oron kaaghok ug pailon maginando sayang usa ug usa kaninyo ug konado naman mga pagmahay sa usa batok sa usa magpinasaylo ay ang usa ug usa Nagingon man nga ang Ginoo nakapasaylo kaninyo nan kinahanglan usab nga kamo mo pasaylo Labaw ninay nga tanan isulob ninyo ang gugma nga mao ang magbukos kaninyo ngadto sa uisa kahingpit nga panag-angay sa Proverbio Kapitulo 19 Versikulo 11 ang pagkabuotan sa tawo makapahimo kaniya sa pagkahinay sa pagkasuko nga mao ang iyahan himaya ang pagpasaylo sa kalapasan magpagparilan sa tawo makapahimo kaniya sa pagkahinay sa pagkasuko nga mao ang iyahan himaya ang pagpasaylo sa kalapasan ang pagkabuotan sa tawo makapahimo kaniya sa pagkahinay sa pagkasuko nga mao ang iyahan himaya ang pagpasaylo sa kalapasan Magkot pa ni Master siya nag-ingon kinahanglan ka kamo nga mga ministro maguliyay kamo sa maayong kabubuton sa gitudlo ni Master kanato sa Biblia kini mao ato atong sandiganan sa pagtuo ang mga gitudlo ni Master kanato mao ang ato ang sandiganan sa pagtuo Okay no, nabati nato ang maanindot nga awit Badron nga mooy maghatag og fundamento sa tag-usa nga kung adunay pag siniluay Badron kinahanglan nga mabalik sa normal ang gitawag og pagpinasayloay sigon sa gipahayag na ni Master sa atong gitawag og Biblia sa Espiritu Santo nga kamo nga akong mga magwawali mag-inuliay mo sa maayong kabubuton. Og balik kita sa maong tema sa pag-display Brad Dever sa kinatibuk ang pangutana ni Nobyembre 4 Brad Dever. Okay, Reb, atong pagabasahon, mao kini nga yang comment ni Reb, duha man ni ka pangutana. Dayon atong gipadako pa kini siya, Reb. Dinhi ni siya nag-comment sa wali nato sa DXKO. Una niya dinhing pangutana, Reb, matud pa niya dinhi, mga sir, unsay original name sa atong mangluluwas? Ikaduha, unsay pasabot sa Hallelujah? Okay no? Dugay-dugay nga mga kapanahonan o mga bulan o sa natubag dili kay among giistudyuhan pod lugar. Pero kinahanglan man nga og manubag iplastar pod. Pero tungod sa nag-una nga mga nagapangutana maoy hinungdan nga dili po dahil nato madritso sa pagkahuman ang pagtubag mao nga adunay mga pagtubag series 2 ana ug asa taman gikan sa permero lugar. Pero among gipanghinaut tungod kay imo man kining gipangayo nga karong adlaw imo gyud ni nga mapamatian karon. Kay amo mamong gihangyo nga bisan og dili inyong pangutana
subaybayan lang gyapon ninyo kay aron nga pagsunod ninyo makatag usab og katinawan og mabantayan ninyo asa na ang dapit ninyo sa diha nga kami motubag. Tungod sa pangutana nga gingon, mga sir, unsay original name sa atong manluluwas o mangluluwas sa imong katayip lugar? Ikadua, unsay pasabot sa hallelujah? Unahon na to, ang ikadua nimong pangutana, unya mabalik ra din ni sa una nimong pangutana kung unsay pasabot sa hallelujah. Unsa ang atong gamiton nga usa sa pagpatin-aw? Unsa kining pulong nga hallelujah, brother? Niarep, kining ato ang referensya nga atong pagabasahon, kining Merriam-Webster Dictionary, mao kining gipahayag kung unsa ang definition o kahulugan niining pulong hallelujah. Nia, atong mabasa dinhi ta sa one of two interjection. Interjection mga kaigsunan, word or phrase that express strong emotions. Dayon, kung sa definition niining pulong hallelujah, dinhi sa ubos atong mabasa nagaingon, used to express praise, joy, or thanks. Sa Cebuano pa, gigamit sa pagpahayag o pagdayig, kalipay o pagpasalamat. So, kining pulong hallelujah, gigamit din ni Reb sa pagdayig, kalipay o pagpasalamat. Dayon, dinita sa ikaduha, sa tuog-tu, sa noun, unsa ang paggamit nining pulong hallelujah, matud pa din sa ubos, mabasa na gaingon, a shout or song of praise or thanksgiving. Nga kung sa Cebuano, usa ka singgit o awit sa pagdayeg o pagpasalamat. Napadini sa ikatulo, history and etymology, interjection and noun. Dinhi sa ubos, matud pa dinhi, Hebrew, hallelujah or praise ye the Lord. Nga kung sa Cebuano, Hebreo, hallelujah or hallelujah. Daiga ninyo ang Ginoo. So mo gipasabot nining pulong Reb nga hallelujah, daiga ninyo ang Ginoo. Sa higalang Nobyembre 4, no? Atong nakita og nabati, imong nabati ang among pagtubag og nakita kung nagsudoong ka. Sa programa tungod kay naka-display man nga kana diyang hallelujah, usa kana sa pagdalayg sa Dios, pag-awit sa pagdalayg og nagapasalamat og makita usab nato nga sa Hebreo nga pinulungan lugar, hallelujah. Nakaron sa uban naman nga hubad, bradron, sa pulo nga gitawag og hallelujah kay maora man ang alleluia. Para matagad sa atong higala nga nagapangutana og unsa daw ang bot ipasabot sa pulong hallelujah o kon alleluia. Okay, mogamit na po taglain nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kining gitawag Smith's Bible Dictionary. Nausab kita niya na, bradron, gamay-gamay ning ato pero sa gidaghanon niya nang imong gipakita naa. Naara. Naapod kita ni Ana Reb. Di ay. Okay. So basahon ako din ni Reverend sa maong Smith's Bible Dictionary sa page 227 ang gihatag po din nga definition may tungod sa hallelujah. Ni Adrio atong i-display, hallelujah. Praise ye the Lord. Hallelujah. Sa ato pa, hallelujah, daiga ninyo ang Ginoo. So praise ye the Lord, daiga ninyo ang Ginoo. Hallelujah. Dire gyapon sa Cebuano, hallelujah. Dugang pa din ni Reverend sa Maura gyapon sa page 31 na dinhi sa Smith's Bible Dictionary kining hallelujah. Atong basahon diri sa nakasulat sa English nga pagpahayag sa pulong nga hallelujah. So written in Revelation chapter 19 verse 6, full or more properly, hallelujah. Praise ye Jehovah. As it found in the margin of Psalms chapter 104 verse 35, Psalms 105 verse 45, napugid ni ang chapter 106, and then chapter 111 verse 1, chapter 112 verse 1, chapter 113 verse 1, chapter 113 verse 9, chapter 115 verse 18, and chapter 116 verse 19, and chapter 117 verse 2, tanan ni siya sa Psalm nga basahon. The literal meaning of hallelujah sufficiently indicates the character of the Psalms in which
it occurs as hymns of the praise and thanksgiving. Sa ato ng pinulungan. Hallelujah! Gingon. Sa ingon na hisulat sa Pinadayag, Kapitulo 19, versikulo 6. Nagsunod, o sa mas tukma nga Hallelujah. Dayga ninyo si Hioba. Ingon nga kini makita sa Salmo sa 104 nga kapitulo bersikulo 35, Salmo 105 bersikulo 45, Salmo 106 o Salmo 111 bersikulo 1, Salmo 112 bersikulo 1, Salmo 113 bersikulo 1 o niining Salmo 113 versikulo 9, Salmo 115 versikulo 18, Salmo 116 versikulo 19 ug Salmo 117 versikulo 2. Ang literal nga kahulugan sa Hallelujah igo nga nagpakita sa kinaiya sa mga salmo diin kini makita isip mga himno sa pagdaig o pagpasalamat. So mao ni siya sa English Reverend nga atong gibasa gihubad nato sa atong pinulungan nga Cebuano. Og nakita nato nga mao din na ang buot ipasabot sumala sa gibasa nato nga referensya Brad Ron. Og usapay dugang pahayag nga atong ikapatin-aw para sa pagtagad nining pulo nga ginatawag og Hallelujah, Brad Dever. Ni Arep, mogamit na sa taglain natong referensya. Kining atong referensya nga Dictionary of the Bible and Religion. Dinhi nato pagabasahon Reb sa page 423. Bahin ining pulong nga Hallelujah. Matud pa dinhi. Praise ye, meaning praise the Lord. Nga kung sa Cebuano, Hallelujah. Dayga si Ya. Nga nagkahulugang dayga ang Ginoo. Busa higalang November 4, dili man November 2 no, November 4 may imong napili. Kini ni ang nakita nato ang mga pamahayag namo nga gibase sa referensya nga dili kasupak sa Biblia pagdaig na sa Dios. O gipakita nato nga sa dictionary nga nabasa na daw na sa Pinaday gani sa nabasa ganina. Kung balikan nato, kung hain ka na nga mabasa sa Pinadayag Brad Raimundo sumala sa nakasulat sa Pinadayag. Atong basahon Reb sa Pinadayag Kapitulo 19 bersikulo 1 ngadto sa 6. Tapos niini nadungog ko ang daw makusog nga tingog sa usa ka dakong panon dito sa langit nga nanag-ingon, Hallelujah. Ang kaluwasan ug ang himaya ug ang kagahom iya sa atong Dios. Kay ang iyang mga hukom matuod ug matarong. Iyang gikahukman ang bantugang dautan nga babay nga mao ang nakapadunot sa yuta pinaagi sa iyang pakighilawas ug kaniya iyang gikapanimaslan ang dugo sa iyang mga ulipon. Ug miusab sila sa pagsinggit nga nanag-ingon, Hallelujah. Ang iyang aso nga utbo hangtod sa kahangturan ug mihapa ang kaluhaan ug upat ka mga ansyano ug ang upat ka mga buhing binuhat ug ang Dios nga nagalingkod sa trono gisimba nila nga nanag-ingon, Amen, Hallelujah. Ug gikan sa trono miabot ang usa ka tingog nga nagsinggit, dayga ninyo ang atong Dios, tanan kamo nga iyang mga ulipon, kamo nga may kahadlok kaniya, mga timawa o mga dagko. Unya nadungog ko ang daw tingog sa usa ka dakong panon, sama sa kagahob sa daghang mga tubig ug sama sa kagahob sa mga magkusog nga paglipak sa dalugdog. Nagsinggit nga nag-ingon, Hallelujah, kay nagahari ang Ginoo nga atong Dios nga makagagahom sa tanan. Busa sa nakita nato sa Biblia higalang Nobyembre 4 nga ang pulong nga Hallelujah kon Alleluia mabasa o nabasa sa Pinadayag word for word sa 19:1 hangtod sa 6 ka sa ato nang susi
usa ka na kapag pasalamat lugar sa Dios diha sa imong pagdaig o pag-awit. Mga pagdalayg kini di ay sa Dios. Sa ato nang nabasa ang the word hallelujah nga usa ka na ka ngalan sa Dios. Og matod pa sa pangutana nimo kaganina nga atong na-display nga matod pa nimo sa unang pangutana, mga sir, unsay original name sa atong mangluluwas o manluluwas? Ang original name diha ni ana higalang Nobyembre 4 no. Gitawag ka na og tetragrammaton, upat lamang ka litra. YHWH. Apan nahimo usab kana nga dunay GHWH kay gipang alisdan ang ginatawag og Y nahimong G HWH. Doon na po'y gitawag og YHBH. Busa ang mga scholar sa Biblia tungod kay ang pulong tetragrammaton, tetra means 4, ang grammaton letters. Ang original niya na wala gyud na mahibaw og unsa gyud ang ngalan kay girespetuhan kana sa mga ginikanan nga mga Israelites. Busa dunalay ilang isubstitute niya na. Busa ang mga scholar sa Biblia naghuna-huna sila. Dito sila nikutlo sa pulo nga adunay may litra niya na nga A og O og A lugar. Mao nga sa gipakita natong illustration sa YHWH sigala. Mao na nga sa vowel kay kada consonant man ng YHWH. Sa 26 letters, no? Ikan sa A sa last ang litra nga G as in zebra. Ang gitawag og vowel diha ang A, I, O, O. Ang mabilin diha mao ng consonant, mao ng YHWH. Unsay gihimo nila ilang ginahuna nga tingali ang ibutang diha sa matag litra nga YHWH. Makita natong illustration. A siguro og I nas ilang panglantaw. Mao na nga nigawas ang pulong nga Yahweh. Ang uban ilang gihuna-huna higala. Tanawa ang ilustrasyon nato. Nga basin og ang pagbasa niya na may I og ang O og ang I. Busa ilang gibutang nga mabasa din diya sa YHWH Yehuwa. Unya ang uban gihuna-huna nila kay matag scholar god magpabilibay man matag usa. Total wa bitaw na ibalo unsaon din na paglitok. Ang ilang gihuna-huna puros na I. Busa makita din nga ang ngalan lugar kay bali sa gipangutanan nimo unsa gingalan sa manluwas. Mo nang ang uban gitawag nila og Yawa. Sama ato ni Engineer Maniha sa una nga nagpasunog dire sa Cebu City kay imaduan kuno siya ni Yawa. Mo iyang gidala ang pangalan, nasunog siya. So, kung himuon man nga Yahweh, Yehuwa o Yawa, walay makasiguro asa niya na. Pero tungod kay gi-change nila ang Y ngadto sa J, makita nato nga nahimo daw yung GHWH. Kung atong i-maintain ang katong consonant nga Or vowel, magisalot sa consonant. GHWH nga atong gibutangan og vowel nga A og ang E, mo nang mogawas lugar nga Jawi. Og katong gitawag og Yehuwa na I diha, na O og na E, mo nang nigawas ron nga Jehuwa. Og instead nga Yawa, nahimong Jawa. Ha? Murag pinulanon ba nga ibis mo yung sila Yawa, Jawa. Pero ang pronounce Jawa. Karon sa gibalhin pod ang W og V kay ang pronounce good sa kanani akong tan-aw nimo ang dagko nga mga dictionary. Kanang W sa original ana yuna nga giabay. Pero sa nahuna-huna nila kay ang U ug ang B usar ra ba na?
Gani kung wadto ka sa Negros, do na dito'y gitawag og makita nimo ang ilang karaan nga building, pananglitan, ignon nga Negros Municipal Building. Ang gigamit diha nga, instead nga U diha sa municipal, ang gigamit litra nga B. Meaning nga, ang U ug ang B usara. Mo nang gihuna-huna pod kay kinilaging maalam, atong i-change nga instead nga W himuong V. Mo na nga YHWH. Mo na nga ang YHWH kung ma-maintain mo nang Yahweh. Unya kigialisdan man ang W ug B. Mo nang makita nato sa illustration nga Jabe. Oh. Unya dayon ang katong Hihuba o Hihuwa mo nang makita na nato dayon nga Yehuba kung YHBH man. Unya dayon na po dayon nga makita nato nga Yahweh. Na kung dito na sa itawag na og GHBH po, na pa may GHBH sana. Ang GHBH mo nang Jabe, Jaba o Jehuba mo din or Hihuba. Mo na diha ang makita nato. Pero ang referensya niya na, para ipakita na to, hain ang referensya nga pagsiguro nga tanan nga mga nakita o gipangbasa nga to nga mga diksyonaryo sa mga scholar sa Biblia, dili gyud makasiguro, hain niya na gyud nga ngalan. Naingon tag nan sugal bitag surtris, ibali-bali na lang nato siguro ang numero. Na may itong surtris kay paggawas yun, mudaog man, kinsa may musugilo nini. Ha? Muna nga, pagpriba, Brother Ber, hain ang atong usa sa mga referensya nga dili gyud na ilhan o na siguro ang ngalan kanang mag-ingon nga Assembly of Yahweh. Oy, inyo ra nang hunahuna na, pero dili na masiguro. Pero para kanamo, unsa mang nakasulat sa mga Bible scholar nga moingalan diha sa pagpahayag gitugutan kana sa mga ministro sa PBCM kay dili kami mulalis niya na. Ang problema ron kanang alana kung magpadayon ba unya na. Mao lang na. Nakaron hain ang priba brother nga dili gyud masiguro nga maghinambog ang kada usa ang amo mo'y tinuod. Ni Arib, atong pag-aprobahan nga dili gud masiguro kung sa ang pag-pronounce o ang pagbasa, matud pa din eh. Sa kini nga atong referensya na po rin, atong pagbasahon, Dictionary of the Bible and Religion, din ito pagbasahon sa pages 1,130 o 1,131. Mo kini atong mabasa din eh, matud pa din eh. The personal name of the Israelite national deity, usually translated the Lord in modern versions. So kining Yahweh gitranslate og the Lord. Matud pa din eh, sunod sa itong mabasa, both the exact pronunciation and meaning of the name are uncertain. So dili piho. Dugang pa, ancient Hebrew text in which only consonants and not vowels were written reproduce the name, the so-called tetragrammaton, as YHWH. Since the name was later not pronounced except on special occasions by the high priest, substitutes such as Adonai, gipasabot, my Lord, or Shema, the name, were used instead. Thus, the exact pronunciation was lost. Na kung basahon na to sa Cebuano, ingon-ini nga to pagbasa. Ang personal nga ngalan alang sa Israelite nga nasudnong Dios, kasagaran gihubad nga Ginoo. Sa modernong mga bersyon, ang insaktong paglitok o kahulugan sa ngalan dili matino. Muna itong nabasa din eh. Ang karaang Hebreohanong mga teksto, diin ang mga konsonante o consonants lamang og dili mga bukalis o vowels ang gisulat nga nagpatungha sa ngalan, ang gitawag nga tetragrammaton, ingong YHWH. Sanglit ang ngalan sa ulahi, wala na nalitok
gawas sa espesyal nga mga okasyon sa taas nga saserdote, ang mga pulis sama sa Adunay, akong Ginoo, o Shema, ang ngalan gigamit hinuon. Busa ang insaktong paglitok nawala. So tungod kay di mo lagi mabasa YHWH man, ang mga hataas nga saserdote ilang gipulihan na lang og Adunay o Shema. Dugang pa dinhi, evidence supplied by ancient church fathers suggests the form Yahweh. The meaning of the name is uncertain, although it may have never been anything more than noun. Exodus chapter 3 verse 14 suggests that it may have been connected with the verb to be. But here the author may have offering a late uncertain folk in mythology. According to Genesis chapter 4 verse 26, people have worshipped Yahweh since the earliest days of human history. Nga kung sa Cebuano, ang ebidensya nga gihatag sa karaang mga amahan sa simbahan nagsugyot sa porma nga Yahweh. Ang kahulugan sa ngalan dili mas sigurado bisan kun kini mahimo nga walay bisan unsa nga labaw pa sa nombre. Dugang pa dinhi, ang Exodo kapitulo 3 bersikulo 14 nagsugyot nga kini mahimong konektado sa berbo or verb nga mahimo. Apan dinhi ang tagsulat lagmit nagtanyag og usa ka ulahi, dili tino nga inila nga etimolohiya. Sumala sa Henesis kapitulo 4 bersikulo 26, ang mga tao nagsimba kang Yahweh sukad pa sa unang mga adlaw sa kasaysayan sa tao. So sa atong nabasa dinhi, ang nagsugyot maudi ay kining karaang mga amahan sa simbahan sa porma nga Yahweh. Okay? Pero giingon nga dili pa sigurado. Oo, mo ka na rin. Gisugyot lang. Gisugyot lang nila kining sa mga karaan nga mga amahan sa simbahan. Dugang pa din according Exodus chapter 6 verse 2, however, the name was not revealed until the time of Moses. These different views probably reflect different literary and theological traditions in ancient Israel. Yahweh was worshipped by other than Israelites according to Exodus chapter 18, where Moses' father-in-law, a Midianite or Kenite, is depicted as divorced. Nga kung sa Cebuano, apan sumala sa Exodus kapitulo 6 bersikulo 2, ang ngalan wala ibutyag hangtod sa panahon ni Moises. Kining lain-laing mga panglantaw lagmit nagpakita sa lain-laing literary o teolohiko nga mga tradisyon sa karaang Israel. Muna ilang gipahayag din Dugang pa, si Yahweh gisimba sa lain gawas sa mga Israelita sumala sa Exodo kapitulo 18. Diin ang ugangan ni Moises, usa ka Midianhon o Kenite, gitumbok nga diborsyo. O nakita nato no, higalang Nobyembre 4, matinaw ang nakapahayag sa Dictionary of the Bible and Religion by William Hitchens, General Editor, ang nagsulat nini. Nga kung gisimba nila si Yahweh, pero sa panahon kang Moises, ang ngalan wala ibutyag angtod sa panahon na ni Moises lugar ang ngalan. Natago gina perme. Busa, adunay mga sugyot sa amahan sa simbahan nga Yahweh lang lugar. Pero tungod niya na, kay wa may kasiguran ang uban lagi motong nag-ingon sila nga Yahwa o Yehuwa, mga pag-change ba sa mga pronunciation. Busa sa imong pangutana kung kana bang manluluwas nga ngalan unsa man ang original ngalan, akatutanan nga atong gi-display ato tong o sa Tagalog pa tanggapin natin lahat na original name. Kahit hindi magkapariho ang bawat isa sa mga scholar sa Biblia. Walay diferensya diya nga dili na nato lalison kay na may moingon nga Yahweh gyud ang tinuod kay Hebron. Ya daw beginning Dictionary of the Bible and Religion by William Hitchens, General Editor, ang nagsulat nini. Nga wala may piho. Nakaron mo bitaw to nga sa English giingon nga katong hallelujah
daygon ninyo ang Dios. Unya gibutang bitaw ang abbreviation, daygon ninyo si o ya. Sa ubang huban na tungod kay ang Y na alisdan man na og G, ja na po na. Pero ang pronounce kung English na yaman, pero pagkasulat G as in jar. Di kung imong hunaon, kung wa man day may bawi, pero kana gitawag kana og minubo nga pangalan. Pero ato sang susihon sa Biblia kung mabasa bagyod kanang gitawag og ja or ya. Sumala sa Biblia, brother, hain mabasa. Okay, mabasa kini sa Bibliang Holy Bible King James English Version. Unya ari ko mabasa reverend sa Psalms chapter 68 verse 4. Muning atong mabasa. Gingon, sing unto God, sing praises to His name, extol Him that rideth upon the heavens by His name Jah, and rejoice before Him. Nga sa ato pang pinulungan, gingon na manag-awit kamo sa Dios, manag-awit kamo og mga pagdaig sa iyang ngalan. Dayga siya nga nagasakay sa mga langit, pinaagi sa iyang ngalan nga ya Or ja. or ja, kay Jayman ang gigamit din o paglipay sa atubangan niya. Karon, makita na to nga naa ka ng pulong sa ato nang nabasa sa unan sa dictionary. Nakita na to ang word nga ya or ja. Pero sa English, sa King James Version lang na makita. Pero sa Cebuano, dili nimo makita ang pulong ja kay daygon man ninyo ang Dios. Pero kung mubasa kitag lain nga translation sa Biblia o version sa Biblia, kanang 68:4 sa Cebuano, sa King James, di na mabasa. Pero sa ubang hubad sa Biblia, hain ang ubang hubad sa Biblia nga mabasa ginang pulong ja, Brad Raimundo. Dinhi sa bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan nagpahayag, mag-aawit kamo sa Dios, mag-aawit kamo og mga pagdaig sa iyang ngalan, ipatugbaw ang usa ka awit alang sa usa nga nagaagi latas sa desiertong kapatagan, ingong si Jah nga mao ang iyang ngalan og magmaya sa iyang atubangan. O nakita na to sa gitawag sa Biblia nga ang bagong kalibutang hubad sa balang kasulatan kung sa English sigalang November 4, New World Translation. Mabasa ang pulong nga ja, ngalan day kuno na sa Dios. Pero nga naman nga ang ngalan sa Dios na diyo nabutang nag-GH o kung iilis na to ang G sa Y mo nang ya. YH na gisinitan og E sa ja or ya. Nya ngalan man kuno na sa Dios. Unya kung GH, BH, Jehovah lugar to na. YH, WH, mabutang lugar na Yahweh unta nganong hiyaraman. Unsay buti pasabot nga na brethren, nganong naya. Unya ngalan man na sa Dios. Unsa daw? Sumala sa referensya ang atong pagabatbaton pero dili diferensya brethren. Okay, mogamit tag online reverend nga referensya aritas Google aron masusi nato kung sige pasabot anang ja or ya. Sa Google dinhi sa ja ginon is a certain poetic form of the Hebrew name for God, Yahweh or Jehovah. Appearing in the Hebrew Bible, Old Testament, it is directly translated as Jah. In Psalms chapter 68 verse 4, ibasa na kaganina, in the King James Version, and is widely recognized in the praise, Hallelujah. Sa atong pinulungan, Reverend, dinis Google, ang Jah, kung ya, maoy pinamubo, balaknon, nga porma sa Hebreohanong ngalan sa Dios. Kung sa maghihatag nga ngalan sa Dios nga minubo doon ng ya. Yahweh o Jehovah. O Jehovah. Sa ato pa kung itinaas na nga dili is short brethren. O Yahweh na or Jehovah. Kung iminubo mo nang Ya ya. or Ja. Oh. Lugar sa English na. Nga makita sa Hebreohanong Biblia daang tugon direkta kining gihubad nga Ja sa Salmo 68:4 sa King James Version o kaylap nga giila sa hugpong sa pulo nga
Hallelujah. Oh, busa nasabtan nimo higala. Nga gisugtan na mo asa nga translation na, pero bisan pa ingon na dili gyud masiguro. Kay ang mga scholar sa Biblia na mao'y nagbutang niya ng pulong nga tetragrammaton. The word tetra means four. Ang grammaton liter kung hain ang gilitrahan sa four, ang katong YH, WH or JHBH. Hay ang puriba, Brad Deber. Okay, Reb, ato pagkadungangan, dinhi sa ato ang referensya, Reb, sa Google gihapon, matud pa dinhi, mao kini ato mabasa, the transition from YHWH, tetragrammaton, to JHVH, leading to Jehovah, was not made by one person, but rather resulted from medieval Christian scholars, merging the consonants of the divine name, YHWH, with the vowel points of the Hebrew word Adonai, kun Lord, often cited around the 13th century. Nga kung sa Cebuano, ang transition gikan sa YHWH tetragrammaton ngadto sa JHVH nga mitultol ngadto kang Jehovah or Jehovah, wala gihimo sa usa ka tawo kundili resulta sa medieval nga Kristohanong mga iskolar. Naghiusa sa mga konsonante sa balaang ngalan YHWH uban sa mga punto sa bukalis o vowels sa Hebreohanong pulong nga Adonai o Ginoo nga sagad gisitar sa mga ika-13 nga siglo. Mo kinatong nabasa dinhi. Dayon atong isunod, Reb, dinhi sa atong ipadayon sa pagbasa, key details on the shift. Matud pa dinhi sa ubos, medieval scribes, Masoretes. Kini mga medieval scribes, mga Masoretes dinhi sila. Initially, Jewish scribes added vowels from Adonai, A, O, dayon, A na pod, to the consonants Y, H, W, H to remind readers to say Adonai instead of pronouncing the name. So ilahang gi-add from YHWH kining pulong Adonai or Ginoo o God. Dayon dinhi sa atong mabasa sa Cebuano, the medieval nga eskreba o Masoretes or Masoretes sa sinugdan ang Hudiyong mga eskreba midugang og mga bukalis gikan sa Adonai. Gikuha nila ang letter A, O, dayon letter A na pod. Ngadto sa mga konsonante nga YHWH aron sa pagpahinumdom sa mga magbabasa sa pag-ingon nga Adonai imbes sa paglitok sa ngalan. Dugang dinhi mato pa ni Latinization. Christian scholars, particularly in the 13th to 16th centuries, such as Petrus Galatinos and Raymundus Martini, mistook this combined form for a proper name, transliterating it into Latin with I and J instead of Y or W. So mga Christian scholars, ilan na pong giilisdan ang mga letters. Gihimo nilang I and J instead of Y or W. Nasa Cebuano, matud pa din Latinization. Ang mga Kristiyanong iskolar, ilabi na sa ika-13 ngadto sa ika-16 nga mga siglo, sama ni Petrus Galatinos o Raymundus Martini, nasayop ni ining hiniusang purma alang sa tukmangalan nga naghubad niini ngadto sa Latin nga Adonai I o J imbis nga Y o W. Dugang pa din 17th century development with the differentiation of J from I, the form JHVH, Jehovah, became popular in English translations like the King James Version. So nahimong popular kining pulong Jehovah sa King James Version sa 17th century nga development dinhi sa ubos ato ipadayon. Name change components. The Y became J and the W or U was replaced with V, adapting the Hebrew pronunciation
to Latin and European language conventions. Na kung sa Cebuano, ika-17 nga siglo nga pag-uswag uban sa pagkalahi sa J gikan sa I. Ang porma nga GHVH o Jehovah nahimong popular sa English nga mga hubad sama sa King James Version. Dayon din sa ubos, mga bahin sa pagbag-o sa ngalan, ang Y nahimong J ug ang W o U giilisan og V. Nga gipahaom ang Hebrewhanong paglitok sa Latin ug European nga pinulungan mga kombinasyon. Nakita nato nga adunay pagbalhin sa gitawag og Y ngadto sa J. Na nakita nato tungod kay ang katong W lagi gihimo nga sa original na nga pagsuwat sa una og W duha kayo na nga nag-abay kay sa pag-pronounce ang imo nga W. Duha kayo. Pero kay ang yo maura man na ang B. Di sa ato pa maubitaw tong YH WH nahimo kung giilisda na ang Y og J. Imbes GH kung i-maintain na to ang W, GH W kay ang W mo change mo nga to sa yung maura mo na og ang B mo nang na GH BH mo nang na Jehovah. Higa lang November 4 dili November 2 kay adlaw nas mga kalag, no? Kanang sa pangutana bitaw nimo nga Ngalan sa matuod nga manluluwas. Para dili ta maglibog. Kanang ngalana puros na nato na dawaton bisag kinsa pa nga scholar sa Biblia pero usara ka butang dili gina tinuod. Pero bisan pag atong itinuod kana ba ngalana magpadayon. Nga moy atong alagaron niining atong kapanahonan karon taliwala sa nagkalalain nga mga reliyon nga adunay gitawag og Assembly of Yaba o Assembly of Yahweh. Kini atong pagatunan sunod natong pagtuon para mahibaw-an nato asa na kita nga proper name sa Dios nga atong pagalagaran kay sigon sa amo nang pahayag adunay tulo ka dagkong panahon sa pagpangalagad sa katawhan para diya sa Dios. O nang hugna sa panahon kang hiuba o kunyawi bisag asa na iyaba ba o sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo o karon sa ikatulong panahon diya sa Espiritu Santo nga gidumala sa pagtulon ang PBCM nga nagwali sa Espiritu Santo dili katong kawatan nga nagwali sa Espiritu Santo silang makarayo og dani nga sa padim. So lamang ninyo sa atong pagtuon sa sunod nga higayon. Kining inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio sa usab sa kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kini usab inyong ebanghelista Brother Raimundo Rivas. Kiniusab niyo igsuon Evangelista Brother Debs Rizaba. O sa ngalan usab sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Senior, kiniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami moingon hangtod sa sunod gayon sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.